pagsulti, ayaw kilom, pagkabana, ayaw pagloom. Imbitado ka kada hapon sa binayluay nga gawas na. Sa panahom, sa kilom-kilom. Malipay yung kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Kumusta man mo karong hapon? Kumusta inyong kahimtang sa panahon? Doon natay latest weather forecast karong hapuna. Doon na sabtay update mahitungod sa pag-usos sa presyo sa krudo, sa kerosene o sa LPG o pagsaka sa presyo sa gasolina sugod sa Martes karong simanaha. Doon na sabtay update mahitungod sa bagong mga kaso sa COVID-19. Nipasidaan ang Okta, nisulbong pag-ayo ang positivity rate sa Metro Manila o sa ubang bahin sa Pilipinas. Samtang masulubong pahibaw karong hapuna, namatay si kanhi Presidente Fidel Ramos tungod sa mga komplikasyon sa COVID-19. Doon na sa'y Pinoy nga natakdan sa monkeypox dito sa Singapore. O ingon man ang patayng lawas sa kanhi mayor sa Lamitan City sa Basilan, nabalik na dito sa Basilan, gikasubo pag-ayo sa iyang mga mulupyo. Karong hapon na atong basahon ang open letter sa iyang anak na ni Auhag o Gustisya sa namatay nilang inahan. Og ang pagbatok ining sayop nga kasayuran nga nikatap bisan pa sa kamatayon sa ilang inahan. Og doon na sabtay update karong hapuna sa National Basketball Association. Diga salamat kung nakachamba mo. Although wadyo ko'y comment nga nadawat, I don't know, live bata, nag-green man akong broadcast kung pasayloa. Kay kaganina, nag-live ta, naka-livestream kita. Pero pagkahuman sa atong livestream, wa ma-archive sa YouTube ang akong video. So maningkamo ta sa pagsusi kung naabagyod ta ron sa YouTube. Akong tanawon ha, kung naabata sa YouTube. Ang katapusan nga na-archive sa YouTube ang ato pang panahom sa kilom-kilom gahapon. Akong suwayan kon kay bisan ang akong chat box wasay feedback pero nag-green man ang atong asa kani padong ang atong broadcast. Ania, live ta karon. Nga nung disabled man ang chat. Gi-disable ang chat. Doon ay 23 nga nagtanaw nato karong hapuna. Kadiyot ha, akong susihon unsaon pag-enable ang chat. Unsaon man ako pag-enable ang chat karon? Wato ko sa YouTube studio. Di kita kamauan eh. Unya, bago umagod din itong kisuwayan. Saon ako pag akong content live. Unya ang live. Saon man ako pag enable ani sa gi-disable di ang chat kaya nabutang nga it's made for kids. So akong usbon, no, it's not made for kids. Para nga maka-comment mo. So I think nanani mga comments. Okay na. So pwede na mong nga mo comment sa atong broadcast. Huwag ako mong i-acknowledge, no, sa 24 nga nagtanaw karon sa atong broadcast. Wa na lang ko magbutang og link sa Facebook kay maikog ko. Nagbutang ko og link ka ganina. Ya sige lang waiting for wa gyud ma. Pero nakakita mo sa broadcast, nakabasa man ko sa inyong mga comments, pero pagkahuman lagi sa atong broadcast, wa siya ma-archive. So kadtong mutanaw unta on demand sa atong broadcast ka ganina, wa na sila nakitaan. Bisag iunsa na ko guting kay wa na gyud ko kakita sa video. So mao ni misteryo sa bag-ong platform kini mag-alig-alig bata og bag-o nga mga
teknolohiya. So mangonsulta na lang yung ato ni DX Lapid o sa mga makamao nga makagiya nato ining atong live streaming. O niya na, nanood na ang mga inyong mga comments, maayong kilom-kilom, Irma Untal, Dante Valiente, Nelia Discaliar, John Vincent Malagapo, Dean Discaliar, Nems Saceda, Vicky Melgar, Lisette Albanio, Molly Angus. Salamat kayo nga nakatultol mo. So at least makahibaw ko nga live gid eta og kamo na lay palihog pangimbitar kay wa naikog na lang ko, wa na lang ko magbutang-butang og link sa Facebook. Maybe later human sa atong programa aron siguro na kita nga duna tay programa nga ikapakita no sa atong link. So karon kamo na lay pangimbitar kinsay makalugar diha pangimbitar, i-share mi sa inyong Facebook, i-share mi sa inyong mga chat groups, i-share mi pinagi sa text or Viber or WhatsApp, i-share lang, i-click ng share, unya hatagan mo og link sa Facebook, i-copy lang ang link, unya i-paste na dito sa inyong mga nagkalilain nga social media platforms o sa inyong mga timelines o sa inyong mga chat groups. Daghang kay salamat sa inyong pailob, sa inyong pag-agwanta ug sa inyong pagpasaylo sa among kakuwang intawon o kasayuran mahitungod ining bag-o nato nga teknolohiya. Na of course ako wa ko mahibaw ikahuman sa tong broadcast kon ma-archive bani. So mo na nga wa na lang ko magpatuga-tuga una paghatag og link. Kay daghang kay mabaw na ikog intawon ko hangtod gani nang sayong hapon diha pay waiting. Di pa siyam kabuok nga waiting, 11 kabuok nga waiting. Yung masi pangutan, hain naman yung programa ha, wa pa man yun eh. Sige man lang mi og waiting. Muna nga, ako na lang tinang i-delete ang waiting link kay wa man yun. Wa yun. Wa gisod ang programa. I don't know kung ang time zone mo i-diferensya, so maybe karong alas 6 sa gabi ipana mong gawa, musod. Kaya ako man gischedule og alas 6 sa buntag-unta kaganina. So, pasayloa magtuon pata ini bag-o nato nga teknolohiya pero tuuhi gusto lang gyud mi nga makaabot ninyo makaabot sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. So di na ta maglangay tiling mapuno na lang sa pagpangayo pasaylo ang atong programa ari na ta sa aktual nga katuyuan sa atong programa ang paghatag kaninyo sa labing labas nga kasayuran. Ang atong kahimtang sa panahon din sa syudad o sa probinsya sa Subo, magpadayintang mapanganurun o makapaabota o dugang nga pag-uwan. Karong hapon, karong gabi, hangtod ugma sa kadlawon. Tungod sa pagdominar o pagsamot, pagkusog sa habagat na enhanced sa bagyo nga si Esther na nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility pero padayon pa nga ni-enhance sa iyang gibilin nga habagat. Ang habagat mao karoy nagdominar sa tibuok Pilipinas, apil na din sa atong syudad o sa probinsya sa Subo o sa tibuok Kabisayan. Pariha tagkahimtang sa panahon sa Metro Manila, sa Ilocos Region, sa Central Luzon, sa Calabarzon, sa Mimaropa o sa Zamboanga Peninsula. Nasa ato pa mapanganuron ang kalangitan, patak-patak ang pag-uwan tungod sa pagdominar sa habagat. Ang tropical depression nga si Esther finally nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility alas 5 ganinang kadlawon. Ang tropical depression nga si Esther naghagiyos na karon padung sa kadagatan kasadpan nga bahin sa Okinawa Island sa Japan. Mao nay latest nato nga kahimtang sa panahon ikahatag ninyo karong hapuna. So pagbantay-bantay mo sa posibleng pag-uwan-uwan, pagpanugdog o pagpangilat karong hapon, karong gabi ihantod ugma sa kadlawon tungod sa habagat. Murag sayop no dili ang panahom sa kilom-kilom ay atong breaker unta pasayloa kining atong mga kasaypanan. Ari na ta sa detalye sa pag-us-o sa presyo sa krudo. Ato na ning napahibaw kaya ganin ang buntag. Pero para sa atong mga late viewers, kaya wa na taka siguro kung pila rain tayo nakatultol sa atong programa. By the way, usa ka paagi aron nga makahibaw mo sa atong mga live broadcasts, mao ang pag-subscribe. Pag-subscribe sa atong channel. Aron nga inig-live na mo, makadawat mo, di na mo kinahanglan nga mangita pa sa link. Makadawat na mo og notification nga nagsugod na ang atong programa. Pasayloag yun, ining kahasol nga among gihatag ninyo karong hapon. Maayong kilom-kilom, Borjak Pilones, Rene Demisilio, Adelaida Balugbog, Los Biminda Gabutan,
Luigi Azigar og ni Jason Liu og ni Pete Ling na nakatultol sa atong programa. Mamo ni latest kana mga alias, klaro kay ang alias di lang ako basahon palihog ha. Kana lang tinuod nga mga ngan sa mga tao mo atong basahon kay kamuram siya nakaila sa inyong mga alias. Ang krudo laslasan sa ikalimang sunod-sunod nga semana karong Martes, karong semana ha. Ang banabana sa laslas sa krudo 50 centavos ngadto sa 75 centavos kada litro. Ang kerosene gitakdang laslasan sab gikan sa 50 centavos ngadto sa 70 centavos kada litro. Ang liquefied petroleum gas LPG nga may gamiton sa atong mga opisina, koreksyon, mga kusina o mga restaurants, laslasan og 2 ngadto sa 3 pesos kada kilo. Sa ika-upat na ning sunod-sunod nga buwan, ipatuman ni Ugmang Adlawa dayon Agosto 1. Kini sa krudo o sa kerosene o sa gasolina, unya pas Martes, Agosto 2. Ang gasolina, gitakdang musaka, gikan sa 70 centavos ngadto sa piso kada litro. So muna atong pahibaw sa mga motorista, aron magiyahan mo, mga nagamit og krudo, mahimo namong di lang una magpatubil, huwata ang Martes kay mubarato. Ang nagamit o gasolina, pagtubil na mo karong weekend, ay namong paabot sa Martes kay aron dili kamoy unang mabunalan ining pagsaka sa presyo sa gasolina between 70 centavos and 1 peso per liter. Samtang ang positivity rate sa COVID-19 nagpadayon sa pagtaas dito sa Metro Manila o sa ubang bahin sa Pilipinas. Pahibaw ni gikan sa Octa Research Group, pinasikad sa official data sa Department of Health. Dito sa Metro Manila, ang atong population center, mao'y nahimutangan sa labing dako nga concentration sa atong populasyon sa tibuok Pilipinas, nisaka na og 15% ang positivity rate sa Metro Manila. Samtang sa laing 14 ka mga probinsya, mas taas pagyod ang positivity rate. Kapin 20% ang ilang positivity rate. Very high na ang kategorya. Nagpasabot, kada 5, koreksyon, kada napu ka testing, kada napu ka PCR tests, 5 ang nagpositibo. Sa uno, upat ang nagpositibo sa COVID-19. 20%, at least 20%. Ang uban mas taas pa. Thankfully, wa na ma-appeal sa listahan ang Sugbo. Tungod sa kataas na sa positivity rate sa ubang mga probinsya, kita sa Sugbo nga kapin pa 10% ang atong positivity rate, nitidlom ta sa listahan. So kini atong basahon, ang listahan ni sa Octa, sa 14 ka mga probinsya nga taas na kaayo ang positivity rate. For example, ang Metro Manila, ang positivity rate niabot na og kapin 15%. Ang Albay, perting taasan, niabot na og 25.4% sa Albay, ang ilang positivity rate. As of July 29 kini, na figures sa Department of Health. Samtang sa Isabela og sa Quezon, pulosab ni sulbong ang ilang positivity rate, niabot na og 25.7%. No, from 25.7% last week to 36.3% this week. Grabiha, no? Ang sa Isabela na. Ang sa Quezon, nisaka from 16.3% sa niaging simana ngadto sa 27.5% karong simana ha. So niingon ang Octa, kabalak-an ang pagsulbong sa tinakdanay. Kaya ang taas nga positivity rate nagpasabot sa kapaspas sa tinakdanay sa COVID-19. Ang ubang mga lugar nga kapin sa 20% ang positivity rate, naglakip sa Cagayan sa Region 2, Camarines Sur, teritoryo ni kanhi Vice Presidente Lenny Robredo, Cavite, La Union, Laguna, Nueva Ecija, Pampanga, Pangasinan, Rizal, Tarlac ug Zambales. Pulos Luzon. Way na misik nga taga Visayas ug taga Mindanao sa paspas kaayo nga tinagdanay. Ang atong kabalaka kun dito magsugod sa Luzon, unya eventually mo abot dinhi sa ato sa Kabisayan. So dili gyud ta mo kumpiyansa. Ang
dili maayong balita karong hapon na mao ang kamatayon ni kanhi presidente Fidel Ramos. Wa ta mahibaw na sakit niya siya sa COVID-19, pero sigon sa iyang pamilya, namatay si kanhi presidente Fidel Ramos tungod sa mga komplikasyon sa COVID-19. Namatay si Ramos sa pangilaron nga 94. Nataw si kanhi presidente Fidel Ramos ni atong Marso 18, 1928. Si Ramos ani aging pila na kabuan, wa na tingog-tingog, wa na takad kita niya sa publiko, wa na siya giluwatan nga mga pamahayag mahitungod sa mga kontrobersiya. Kasagaran manginlabot man ni siya sa nangagi pa nga mga kontrobersiya, ug wa ganita pahibaw nga nasakit di siya og COVID-19. Karon ang pahibaw na lang sa iyang pamilya, namatay si kanhi presidente Fidel Ramos tungod sa mga komplikasyon sa COVID-19. Samtang ni dili maayong balita sab gikan sa gawas sa nasod, usa ka Pilipinhon ang natakdan og monkeypox dito sa Singapore. Ang Singapore Ministry of Health ni pahibaw nga 31 anyos nga Pilipinhon nagpositibo sa monkeypox atong Hulyo 25. Ang pasyente unang nagbantayan nga gihilantan pagka Hulyo 21 sa wa pa siya mo develop og rashes sa iyang naong og sa iyang lawas. Ug mao ni ang mga timaan sa monkeypox. Nagpatambal siya sa Singapore General Hospital SGH adtong Hulyo 24. Gi-admit siya sa samang adlaw og pagsusi monkeypox ang iyang sakit. Natakdan siya sa virus, sa kagaw sa monkeypox. Matod sa Singapore Ministry of Health, nagpadayon karon ang contact tracing. Tanan niyang waman isulti kung turista ba ni siya, trabahante ba dito sa Singapore, mulupyo na ba yun sa Singapore, pero nagpadayon ang contact tracing. Ang tanang nakaduol niya, ang tanang posibleng natakdan niya, mo'y gitrace karon sa Singapore. Matod sa Ministry of Health nga ang pasyente naka-recover na, stable na karon ang iyang kahimtang. Gipahibaw sa Singapore ang labing bag-o nilang kaso sa monkeypox nga naglambigit og usa ka Filipino. Pipila ka adlaw human na pamatud-an sab dinhi sa Pilipinas nga ang atong labing unang kaso sa monkeypox. 31 anyos sab nga Pilipino kinsa nakabiyahe sa kanasuran nga dunay monkeypox. Nang padayon sab ang contact tracing, na po naka close contacts ang na susi sa Department of Health. Why bisan usan nila nga symptomatic? So pulos asymptomatic ang mga close contacts o naka-recover na kining pasyente sa monkeypox. Pero karon giapura ang mga ospital din sa Sugbo o sa bambahin sa Pilipinas mag-andam ng daan o mga isolation rooms para sa posible simpakulayo na to ng mga pasyente sa monkeypox sa uban pang bahin sa Pilipinas. Og nang luod ang mga magtutudlo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Perti niyang pasalig na iyang tabangan ang mga magtutudlo, iyang umintuhan ang ilang suhulan, kundi yun maumintuhan ang basic wage, hatagan silang non-basic wage benefits. Pero sa dihang niabot sa iyang lamesa ang balaod nun nga mo exempt gikan sa buhis sa honorarium sa mga magtutudlo gikan sa Commission on Elections sa ilang dako kayong sakripisyo sa pagserbisyo sa eleksyon, give veto ni Presidente Ferdinand Marcos. Munang nitingog karong hapon ang Alliance of Concerned Teachers aron sa pagsaway sa pagbudhi ni Marcos sa iyang pasalig sa mga magtutudlo nga tabangan sila nga muarang-arang ang ilang kahimtang, ang ilang suhulan o ang ilang mga benepisyo. Matod sa Act, party list, ang desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos pag-veto sa balaod nun nga mo-exempt sa honorarium sa mga magtutudlo o guba mga trabahante sa eleksyon, dakong sagpa ngadto sa mga magtutudlo nga iyang giulog-ulugan nga naa sa iyang kasing-kasing o di niya pasagdan ang ilang sitwasyon. Matod sa Associate Alliance of Concerned Teachers, ang mga magtutudlo nagkinahanglan og dugang benepisyo. Kay
I think why lalis unsa kadako ang ilang sakripisyo sa pagtukaw sa pagserbisyo sa niaging eleksyon. Nadaghan mo ingon mirisi kay mga magtutudlo na paggamit sa pagtikas sa niaging eleksyon. Na atong klaruhon, daghan kay mga pasangil sa tikas pero wa manggoy ebidensya. Wa manggoy na pamatud-an. In fact, si kanhi Vice Presidente Lenny Robredo, sa iyang credit, si kanhi Senador Kiko Pangilinan, ang iyang running mate, wa mo pasaka og election protest batok nilang Marcos ug Duterte sa ilang kadaugan sa eleksyon. Hinunoa si Robredo ni auhag siya mga dubadapig pagdawat sa resulta sa eleksyon. So dili makiangayon na atong ingnon ang mga magtutulo nga mirisi kay nagpagamit sa tika sa eleksyon. Kay I'm sure mayuriya sa atong mga magtutudlo nagtinarong in town pagtuman sa ilang trabaho. So namuyboy na ang Alliance of Concerned Teachers. Mato nila upat katuig kining ilang pakigbisog pagkumbinser sa mga kongresista o mga senador pagpasar o balaod nun pag-exempt gikan sa income tax sa ilang honorarium kada eleksyon. Nakaroon nga finally ilang nakumbinser ang mga senador o mga kongresista o napasar yun sa duha kabay balauranan ang balaod nun. Gibituhan lang sa usa ka pamilok ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang justification ni Presidente Marcos sa iyang veto, mao, dako kuno kayo ang buhis nga mawa sa panudlanan sa gobyerno. Ang banabana sa Malacanang, 1.5 bilyones pesos, usa og tunga ka bilyon ka pesos, ang buhis nga mawa sa panudlanan. Unya, ni higayuna na kinahanglan ang panudlanan sa tanang buhis aron nga makapasiug na o mga proyekto, makapabangon sa ekonomiya, makahatag og ayuda sa naapiki nga mga mulupyo. Pero unsay tubag sa mga magtutudlo? Kagamay anang 1.5 bilyones pesos aron mahatagan og unod ang iyang ulog-ulog sa mga magtutudlo. O gawas pa og kini klaro gini pamuyboy, matod sa mga magtutudlo kanang 1.5 billion pesos pertira ang gamaya kung ikumparar. Waranas kumingking kung ikumparar sa dakong utang sa mga Marcos sa buhis. So kung nanaginot siya 1.5 billion pesos, nga nung di man nila bayran ang 203.8 bilyones pesos nga ilang nagbuntaog nga utang sa estate tax sa pamilya Marcos. Hangtod karon kapinak tulok kadikada, kapinak 30 katuig kanang utanga. Sukad pa sa pagkamatay sa ilang amahan nga si Ferdinand Marcos Sr. ni atong 1989, wa nila bayri ang estate tax. Manang orihinal nga kwintada sa estate tax sa BIR nga 23 billion pesos niburot na ngadto sa 203.8 billion pesos human sa kapin 30 katuig tungod sa tinuig nga mga interest, surcharges o penalties nga gipahamtang sa Bureau of Internal Revenue. Og tinuod na naginot si Marcos sa 1.5 billion pesos na mawa sa panudlanan sa gobyerno kung na-exempt sa income tax ang honorarium in town sa naghago, nagtukaw, nagsakripisyo ang uban, gipamatay ang uban, gipangulatang ang mga magtutudlo sa pagserbisyo sa eleksyon, yet iyang gi-guryo-guryuhan. Wa ganit niya hisguti, bisag kausa. Bayran ba nila? Padayon bang i-dribble-dribble o isnabon lang ang dako kanilang utang sa estate tax na 203.8 bilyon pesos? O hangto dili na atimanon sa pamilya Marcos, magpadayon pagbanhaw, magpadayon pagtumaw, padayong tukion, padayong iwarawara ka ng isyuha. Kaya sa umaniya pagdasig sa katawhan pagbayad sa tukma nga buhis, kung ang ilang pamilya utangan o dako sa estate tax, unya wag yun sila bisan gamay na lang timaan sa pagbayad sa dako kanilang utang ngadto sa atong nasudnong panudlanan. Daginuto na ito pagayong kabos ng mga magtutudlo niya sila nga kapin 203 bilyones ang ilang utang. Di na lang nato isgutan. O karong adlawa na hibalik na in town sa Lamitan City sa Basilan ang patayng lawas sa ilang kanhi mayor nga si Rosita Furigay. Usa ka semana human siya patya dito sa kauluhan samtang nitambong sa graduasyon sa iyang anak sa Ateneo de Manila University sa kurso nga abogasiya. Ang iyang lungon ni Dunggo sa Lamitan City alas 8 ganinang buntag. Ang iyang bana nga si incumbent mayor sa Lamitan, Roderick Furigay,
o ang ilang mga sakop sa pamilya maoy ni Kuyog sa lungon gikan diri sa gikas kauluhan padung dito sa Basilan, sa Lamitan City sa Basilan. Ang patayng lawa sa Mayor Gida sa ilang Pinoyanan sa Barangay Malinis uban sa konvoy sa gibanabanan duha ka gatos ka mga sakyanan pating daghanang nagbangutan dito sa Lamitan City, pinangga kay ning ilang mayor. Samtang niagi ang konvoy sa kadalanan sa Lamitan, pipila sa mga mulupyo ng gawa sa ilang mga Pinoyanan ni warawara sa konvoy in town sa Pateng Lawa sa ilang kanhi mayor, ang uban nagdaog tarpulids nga nangayo og hustisya sa iyang kamatayon. Pinangga kay ito si Mayor Rosita Forigay kay sukad 2016 hangtod 2019 ang Lamitan City kanunay gipasidunggan og seal of good local governance sa Department of Interior and Local Governments tungod sa maayong ang pagduma sa City Hall sa Lamitan. Ang iyang bana, ang incumbent mayor nga si Roderick Forigay, niingon, gusto siyang hustisya di lang para sa iyang asawa, kundi para sa amahan sa nagpatay siyang asawa nga gipatay sab dito sa Lamitan City sa niaging adlaw. Ang patayng lawas ni kanhi Mayor Rosita Forigay gikatagda nga dadun sa Lamitan City Hall aron nga mahatagan og pasidungog. Ang paglubong siyang patayng lawas gitakda karong Miyerkules, karong simanaha. Ug ning higayuna posib tuguti akong basahon ninyo ang open letter sa usas mga anak nila ni incumbent mayor Roderick Forigay ug sa gipatay niyang asawa nga si Rosita Forigay. Suwat kini ni Kelsey Forigay, kaluha sa ni graduar og abogasiya. So dili kat siya katong bata, katong ilang anak nga dito sa Ateneo, kaluha ni siya. Matod niya dili siya magpakahilom sa ilang pagkibisog, paglimpyo sangan sa ilang inahan. Nagsugod ang iyang open letter, "I did not even have more than 1 minute to process that my mom was shot in the head and died in the arms of my dad." Kalit kuno kayo ang panghitabo sa pagkamatay sa ilang inahan na igo sa o ugi sa gakay in town sa ilang amahan. "In front of my twin sister, Hannah, on her law school graduation day. The day was supposed to be one of the happiest days of our lives." Malipayon on datong adlawa. "My mother was our world. Siya ang among kalibutan. Me, Hannah, my dad." Duhara din ni sila, niya kaluha ang mga anak. "My dad, she called all of us almost, if not every day." Bisag nang eskwela na sila dito sa Metro Manila, kahapit kada adlaw sila tawgon to make sure we were healthy, happy, and safe. "The past few days have been so extraordinarily painful. It was not only her life that was taken away, but all of ours." So labihan ko nung sakita ng murag silang tanan, gilangkatan o kinabuhi. "Just a month ago, she had retired from her political career." Sa kabuhan na nilabay, nagpasalamat ang ilang inahan na karitiro na sa politika. "She was so emotional and turned to me. She said, 'I can finally rest. I can finally be a mom. Makapahuway na ko o makabalik na yun ko pagkainahan. It hurts so much because she never had a real chance to do that." Wa gid siya kay gayunan nga maka full-time pagkainahan tungod sa iyang gibuhaton. "It wasn't even 1 month. Every day I think that I'm just in a really bad nightmare. Di pa ko makadawat nga namatay na nga akong inahan. Ako lang amaman akong kaugalingon nga tele urum rani. But I wake up, take a deep breath, and close my eyes.
this is my reality. Tinuod ni na namatay na, di na mobalik ang iyang inahan. Every day I scream, I cry. Kada adlaw, syagit siya ug muhilak. My family is in so much pain. Sakitan pag-ayo ang among pamilya. That Sunday when I saw my mother's dead body, I could not even stand. Di in town siya makabarog. Hannah, my twin sister, held our dying mother in her arms. Gigako siya sa akong kaluha. My mom squeezed my dad's hand for the last time in the ambulance. So paghatod in town niya ngadto sa ospital, pamasin, maluwas pa sa mga doktor, nakuptan pa sa naghingutas na niyang inahan ang kamot sa ilang amahan. What is there left to fight for? So unsa pa may kapuslanan? Unsa pa may among pakigbisugan? Patay ng among inahan. She is already gone. Wa na siya. But the fact that this all happening with the with the disinformation in the media, pero tungod sa sayup sab nga kasayuran nga nikatap sa media, the fake news peddlers and the pushy media personnel makes it even harder for us to grieve in peace. Mas lisod awaton tungod sa gipataban nga sayup nga kasayuran batok sa iyang inahan o pamilya. My family is even receiving death threats. Nakadawat pagan imi o mga hulga sa among kamatayon from trolls, hulga sa among kinabuhi from trolls or the killer sympathizers and supporters. Which is why I decided today to not be silent. Mao nang gibuak nako ang akong pagpakahilom, and I will fight for what's left. My mom's good name. Akong pakigbisugan, panalipdan unsay nahibilin sa maayong ngan o kanungganan sa akong inahan. I ask all our family and friends to fight with me. Huwag akong iauhag ang tanan mo mga higala o kaparintihan. Suportahin mi ining among pakigbisog. Please, palihog, because this is not political. Dili ni politikanhon. This is life. Mahitungod ni sa kinabuhi. This is our lives. Mahitungod ni sa atong kinabuhi. Let us preserve our humanity. Atong ipabilin, atong ipreserbar ang atong pagkatawhanon. Ug ang atong final item karong hapuna, update sa National Basketball Association. Si Kyrie Irving, human siya ni palutaw sa kahigayunan ng mobalhin og laing team. Ug human na klaro nga usa ra ka team ang interesado niya, ang Los Angeles Lakers. Di pagyud ganahan nga mobaylo sa iyang mga draft picks pagkapi ni Russell Westbrook nga moy gitakdang ibaylo unta ni Kyrie Irving. Nakadesider nga ang iyang value sa National Basketball Association dili ingon anak ka madanihon. Ug busa sigon sa kasiliga mga tinubdan sa ESPN, dili na lang siya mobalhin og team. Magpabilin siya sa Brooklyn Nets. Iyang i-resent, iyang bakwion ang iyang trade request. Tungod ini, ang Brooklyn Nets malaumon na kung magpabilin si Kyrie Irving, mas dako sa kahigayunan ilang makumbinser si Kevin Durant pagkanselar sa siyang trade request o nga magpabilin sa siya sa Brooklyn Nets. Ang sabot-sabot sa posibleng pagbalhin ni Kevin Durant na sangit tungod sa pagdumili sa ubang mga teams pagtahan sa ilang labing maayo nga mga magdudua. For example, ang kinakusgan nga offer na dawat sa Brooklyn Nets gikan sa Boston Celtics, si Jaylen Brown, ang ikaduhang labing maayo magdudua sa Boston Celtics, mo ilang ibaylo ni Kevin Durant uban sa laing mga magdudua o mga draft picks. Ang Miami Heat ni Tanyang ni Tyler Hero o ni Duncan Robinson, ilang mga masilakon na mga magdudua. Pero para sa Brooklyn Nets, kuwang ra. Ang Phoenix Suns ni Tanyang sa ilang sentro nga si DeAndre Ayton sa wa pa mo perma o long-term contract uban sa Phoenix Suns. So, gawas at sa tulo, wa na ilaing team na interesado mukuha ni Kevin Durant o dunay ikatahan
para ni Kevin Durant. Pero para sa panglantaw sa Brooklyn Nets, kung si Durant o si Irving magpabilin sa Brooklyn Nets, naa nila si Ben Simmons nga posibleng ma-healthy na, makabalik na siyang naandang porma unya sa sunod nga season, mahimong contender ang Brooklyn Nets. Ang ilang supporting cast, labihan kaligod nga mahimo silang lehitimo, doon sila lehitimong kahigayunan nga makaabante sa kampiyonato sa National Basketball Association. Solid kayo ang ilang mga role players sa Brooklyn Nets nga makatabang pag-ayo nila ni Durant o ni Irving kung makumbinsir silang duha nga magpabilin. Naa si Joe Harris nga naayo na siyang injuries. Si Seth Curry ang igsuon ni Stephen Curry. Naa si Patty Mills ang ilang sharpshooter. Naa si Royce O'Neal. Naa si Nick Claxton. Ug uban pa ng mga sinaligan sa Brooklyn Nets. So mo na paglaom karon sa Brooklyn Nets nga makumbinser si Durant, pabili na lang kay di naman mobalhin si Kyrie Irving. Ug ang paglaom gyud sa bag-ong tag-iya sa Brooklyn Nets nga si Joe Chai ug sa general manager nga si Sean Marks, nga kung magsugod na sila og daog, makalimtan nila ni Kyrie Irving ug ni Kevin Durant ang ilang bati ng mga impressions sa management sa Brooklyn Nets. So atong paaboton unsay desisyon ni Kevin Durant karon nga didesider na si Kyrie Irving na di na lang siya mobalhin sa Los Angeles Lakers, magpabili na lang siya diha sa Brooklyn Nets. Sa iyang bahin, si Russell Westbrook nagkasabot na uban nilang LeBron James o ni Anthony Davis na ilang hatagag higayon ang ilang troika sa pagpabilin sa Los Angeles Lakers aron sa paningkamot, pagsakmit o lain na sa mga kampiyonato. Nasa NBA gihapon, murag dunay karibal si LeBron James sa pagtukod og bag-ong team sa Las Vegas. Og mga boksedor ba, lisod kay niya sa gubangon ang iyang mga karibal. Ang mga boxing champions nga silang Floyd Mayweather Jr. og ang iyang karibal nga si Oscar De La Hoya nagsugod na karon sa sabot-sabot, ilang ipuno ng ilang katigayunan, ilang kumbinsiyon ang ilang mga higala, magtukod sila og bag-ong team diha sa Las Vegas. Kay ang Las Vegas o ban sa Seattle, usa sa dagko kay mga merkado nga gihugon-hugunan nga tukuran o bag-ong teams, bag-ong mga teams sa National Basketball Association. Pero si LeBron James, interesado sab. So, unsa man eh, mag-ipon si LeBron o ba nilang De La Hoya o ni Mayweather or magpuhalay sila sa ilang pagtinguha, pagtukod o bag-ong team sa NBA diha sa Las Vegas. Pero why, wa magnihit ang kwarta ining duha ka grupo. Sa grupo ni LeBron James ang bugtong bilyonaryo nga aktibong magdudua sa National Basketball Association. Ug wasan magnihit sa gugma kining atong bisita karong hapuna, mo greet ninyo si CB Girl. Ikaw na Ars? Wa gihapon. Nakahurot na ni ko sa kabiskotik pero di gyud mukaon sa iyang pagkaon. Ano mo ka CB Girl? Nag-diet kasi. Dikit ni siya ganahan pa nga mukaon si CB Girl. Ano man ka CB? Pero mukaon siya o mga asides, kanang mga pakapin ba? Pero kanang mga tinuod yun niya pagkaon nga makaayo niya kahit umaayo kay pagkaluto niya Yamar, di man kain ni siya ganahan na mukaon na si CB. Pero waman sa siya mudaot, waman sa siya magluya. Perting baskuga manggihapon ni CB. Okay, CB Girl, greet sa ato mga viewers o happy kilom-kilom everyone. Salamat kay CB sa imong pagkuyog sa atong programa karong hapuna. Daganda yun pa doon sa gawas. O karon sa atong final item, kining pelikula nga Made in Malacañang ni samot pagyud ka kontrobersyal, human ni tingog ang usa sa mga leader sa Filipino-Chinese community nga gipugo sila ni Senador Aimee Marcos sa pagpamalit og mga tickets. Unya gipakapinan ra bagtugon nga ang mga tickets ipanghatag nga libre ngadto sa mga estudyante aron ang mga estudyante makakita ining pelikula nga Made in Malacañang.
nga naghulagway nga ang mga Marcos mo ilabing maayo mga leader sa kasaysayan sa Pilipinas o nga gipalaya sila sa ilang mga politikanong kaatbang dili sa katawhang Pilipinon niadtong 1986. Ang usa sa labing inila nga leader sa Filipino-Chinese community sa Pilipinas nga si Teresita Ang Si ni Butiag, na pipila ka mga business groups gitawgan ni Senador Aimee Marcos aron mamalit og minilyon ka pesos nga balor sa mga tickets para sa pelikula aron ipanghatag ngadto sa mga eskwelahan aron libre ang mga bata nga mutan-aw sa salida. Si Ang Si nga usa ka academician, so usa sa niya tagduma sa eskwelahan og social activist ni ingon daghang mga eskwelahan ang gihatagan na og mga tickets. Matud ni Teresita Ang Si, usa sa mga business groups nga iyang nailhan, gitawgan ni Senador Aimee nga papaliton og 5,000 ka mga tickets balor og 1.5 milyones pesos. Nagdumili si Ang Si sa pag-ila sa business group nga gipugos sa pagpalit og ticket. Kay matud niya, daghan ang mga grupo nga gipugos sa pagpalit og ticket sa pelikula. Matod ni Teresita Ang Si, ang distribution sa mga tickets susama ra sa pag-auhag sa mga eskwelahan sa pag-promote og mga bakak ngadto sa ilang mga bata. Pag-promote og historical distortion na tugutan na lubagon ang kasaysayan sa ilang mga tinunan. Nawa mo tingog si Senador Aimee Marcos hangtod karon, pero ang nitingog kining usa sa mga kompanya nga nag-promote sa pelikula ang Vin Sentiments. Matod sa Vin Sentiments, wa sila mamugos sa pagpamaligya sa ilang mga tickets, pero ang ilang nahibawaan, ang napakatap kuno o mga tickets sa pelikula mao ang mga pink lawans. Mas kapaita, ang mga dumadapig kuno ni kanhi Vice Presidente Lenny Robredo, maoy mga kakampinks, mao kuno ni napakatap, ini mao mga ticket. Kuyawa aning grupo ang masakpan ng ilang mga binuang iduhig dayon ngadto sa grupo ni kanhi Vice Presidente Lenny Robredo. Matod sa Vin Sentiments nga ang mga negosyante o mga local leaders o mga Marcos loyalists maoy ni book sa screening. So ang mga negosyante kuno mo nang hagad nila nga sila ay mamalit sa mga tickets aron mas daghan ang makakita sa mga sa pelikula. Karon ang Agosto 3 ang pagsalida sa mga sinihan sa Made in Malacañang. Pero doon na sa ilaing pelikula na katugbang ini ang pelikulang Katips. Isalida sa samang adlaw. Ang Katips, hinimo sa multi-awarded director nga si Vince, Attorney Vince Tanyada. Nag-asoy sa pakibisog sa mga tinunang aktivista atul sa diktadurang Marcos. Gipasikad ni sa musical, stage musical, ni atong 2016 sa samang title nga Katips. Ug ang Katips murag dunay katungod nga muhagit sa Made in Malacañang kay di ni pipitsugin nga pelikula na kadaog og napug 7 ka nomination, 17 ka nominations og 7 ka pasidungog gikan sa Filipino Academy and Movie Arts and Sciences o FAMAS. So mao ni ang komedya karon na sangka ni sa duha ka mga pelikula nga pulos mahitungod ni Marcos, ang Made in Malacañang nag-glorify sa mga Marcos o gipasangilang nilubag sa kasaysayan samtang ang Katips ni bisto sa pangabuso sa mga pagpanlumpit sa mga katungod sa katawhan nga nagprotesta batok sa martial law o batok sa diktadurang Marcos. Pero ang kalainan ko no, mao nga ang Katips daghag pasidungog, ang Made in Malacañang daghan kaayong mga pangilkil, daghan kaayong mga pagpamugos. So asulti pa ang Katips nang hakot og award sa FAMAS. Di mo na 7 ka awards ang nahakot: best picture, best actor, a best director, best supporting actor, best actor, best musical scoring o best musical, best original song o best musical score. Samtang ang
made in Malacañang nang hakot kon og mutan-aw sa pelikula. So ang Katips ang gihakot awards ang Made in Malacañang nang hakot na mugos pa gyud og mga mananaw og mamalit og mga tickets. Diga salamat sa padayon nga interes ug paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan, diga salamat sa paghin og panahon, paggasto og kwarta, pagpalit og internet data aron lang makalili ni ining kabus ug dili takos nga panahom sa kilom-kilom. Ug diga salamat sa atong mga viewers, wa ko kahibaw kun ma-archive ba ni ang atong video ini kahuman sa atong live streaming. Good maayong kilom-kilom, Dr. Maria Paciencia Belarmino. Maayong kilom-kilom. Kinsa pa mayo anato ma-acknowledge din hi. Maria Helena Macaraya. Danny Gonzaga. John Vincent. O katong ato na na-mention ng mga viewers. So palihog, kamo nalay panabi. Uy, niabot nag 109. Niabot nag 109 ang nagtan-aw nato sa YouTube karong hapuna. Daghang salamat sa inyong pakiguban. Manghinaot mi nga ma-archive ni aron nga ang wa makaabot sa atong live stream makakita on demand sa atong programa. Pasaylua ining atong mga kakulian nga technical sa dilang ato ning hapsayon aron masayon para ninyo ang pagtan-aw sa umaabot pa nato nga mga programa. Daghang salamat sa inyong pakiguban namo karong kilom-kilom.